Common kaayo kining maong ebanghelyo sa atong kinabuhi nga pagsigig simba nga niingon lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa pultahan sa langit. Mas sayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Ang dagom perti man ang gamaya. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot ana kaysa dato pagsud sa gingharias langit. Pero bisag gisulti na ni Kristo, bisag kapila na ni nato nabati, bisag daghan na kay mga tao nga mipakita og example na kinahanglan yung sundo ni og unsa kanindot ang mahitabo kung sundo ni nato, wa gid ta makumbinser kasagaran. Mangambisyon lang gyapon tang madato. Maglikay kita anang kakabos nga gisigihan na maginunta nagbalik-balik, "Bulahan kamong mga kabos." Sumpay man ni sa ebanghelyo kagahapon, mga igsuon, kadtong dato nga batan-on nga giingnang Hesus ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, nilakaw nga masulub-on. Nya karon gisumpayan ni Hesus, iyang gi-explain bastang lisura gid ay no sa pagsuod sa langit, kay kadtong batan-on nga dato gasigi gud to siyag tuman sa Ten Commandments. Niingon gud si Kristo, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw unsa to, pakighilawas, tahura imong mama ug papa, higugma imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Niingon gud to siya, "Ginoo, ako na gid ning gituman ang tanan, unsa pa may kuwang?" Niya ingon ni si Jesus, "Usa na lay kuwang para mahingpit ka. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, nya makabaton dayon kag bahandi didto sa langit. Nya balik dinhi ug sunod kanako." Milakaw ang batan-on nga masulub-on. Muna si Jesus karon mi continue siya pag-ingon pagkalisura gyud sa usa ka dato. Na karon kita ron nga gasigig simba, unsa man, unsa may naa sa atong kasing-kasing ron, nga madato o mapobre? Mapobre? Ah, baka kon mo. Ang naa sa atong kasing-kasing karon, oh Jesus, kung mahimo lang gyud, marang-arang akong kahimtang. Wa gi naningkamot aron mapobre, pero naay pipila. Si Mother Teresa of Calcutta naningkamot gyud nga mapobre. Mo nang iyang gialagaran ang the poorest of the poor. Nya nipuyo sad siya uban kanila. Si Saint Francis of Assisi, si Saint John Mary Vianney, ang patron namo sa mga pari. Sila si Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, Saint Vincent Ferrer, San Roque. Porti ginilang paningkamot aron lang gid sila mapobre. Bisag available kaayo ang bahandi. Naningkamot gid sila aron mapobre. Ngano man nakasabot kay sila unsa ning pagsud og langit. Muna ang atong misyon karon, maningkamot ang mapobre. Sige, ingnan niya na inyong mga kauban. Nang inyong mga kauban dinig simba, ingnan na sila. Maningkamot ang mapobre aron ta malangit. Likayan natong madato kay maimpierno ta. Ah, kana, nana. Ang inyong mga anak, kamo mga ginikanan, hala, sultihin na nagmaayo, nga dong, day, paningkamot, gyud mong mapobre, aron mo malangit. Ayaw mo paningkamot nga madato kay maimpierno mo, kay maglisod, gyud sud ang dato ngadto sa langit. Sus, nindota ani no, mo ni itudlo bas mga ginikanan, bas mga anak. So, wa gyud taroy problema, way magkinihaay, way magsig pamaligya ng drugas, way magsigig baligya ng ilang lawas isip mga prostitute, wa say mamalit. Wa say mamalit. Pare, palit pa nang siya. Kaya, ingon na ba kay nganong mamaligya pa man kog drugas, nganong magsugal pa man ko, nganong mangurakot pa man ko, nganong magkorupsyon man ko, nga makapadato man ni. Nya ang akong tumong langit man. So ang government officials, mga lagad isip kabos. Dili magsigig gamit anang kwarta aron sa ilang kaugalingon. Ang pari sad magsigig dupa-dupa aron mahimong kabos. Dili magsigig gukod anang kolektag, hain na dapitan ng kolekta na. Ana. Unya, unsa may mahitabo sa kalibutan kung mao na ni ang atong makat-unan, mao na ni ang atong paradigm? Mahimo tang magkahiusa. Naa ang kalinaw, kahiusa, ug mao na ni ang gitawag og moabot kanamo ang imong gingharian. Mga igsoon, nga kinahanglan ta niini og pagtuo nga lig-on. Mao na si Gideon sa unang pagbasa, sa iyang kakabos, sa iyang pagka sinalikway, wa gyud in town, gatago-tago lang taon siya tugiok atong iyang trigo. Dinaog-daog, persecuted, giingnas Ginoo, "Ubanan tika, himua ang tanan nimong gahom, buntuga ng tanan nimong kaaway." Ang kinakusga natong kaaway ros kalibutan kining materialism, kanig yung pagkahakog nato aning mga butang sa kalibutan nga mupatay na tas atong isig katao para lang gyud maangkon ang mga butang, para dili ta mailisan sa atong posisyon, mupatay, mudaot sa isig katao. Mao ni ang dako kay natong kaaway nga buntugonon. Ngayon, saon ni pagbuntog? Kakabos. Mao na niingos Kristo dire, "Ay lamog kabalaka kamong nibiya sa tanan." Kay niingon man San Pedro dire, "Kami, unsa may mahitabo namo, Lord? Naamo naman ning gibiyaan ang tanan." Ya, ingon dayon si Jesus, "Kamo nga mibiya sa inyong mga panimalay, sa inyong mga uma, sa inyong mga ginikanan, asawa, anak," ingon siya, "makabaton mo og sobra pa sa gatusan kapilo sa inyong gibiyaan. Unya, tagaan pagyud mo kinabuhing way katapusan." Mura sa ni tingali ang pagkasulti ni Jesus og makaingon ta anig sa ato pa ning panahon karon, makaingon kita, istoryahe. Sunan ka? Og mubiya kag uma, mubiya kag bahandi, iuli nimo gatusan, sobras gatusan kapilo. Ato ko nung suwayag subay kadiyot. Si Mother Teresa of Calcutta, matod pa sa akong nabasahan siyang kinabuhi, pag-adto niya didto sa kaning Calcutta, pagsugod niya serve, ang iyang gida nga personal niyang kwarta, $2 US dollars. Maura gito iyang gigamit aron pag-alagad ato mga naghigda dias dan. Karon, karong panahon na, unsa na may nahitabo atong $2 ni Mother Teresa? Matod pa sa estimate sa nagsuwat, mo average kuno si Mother Teresa og mupakaon og 6 tons ang gibug-aton sa pagkaon ngadto sa mga taong nagkinahanglan kada adlaw, 6 tons of food. Kwentaha ko na ninyo pila na amount ana. Kanang value meal sa Jollibee, kanang kanon iya na ay gamay na manok ana. Pila kay gibug-aton ana? Kaabot na siya 1 kilo? Wa. Pila ra na ka gramos? Nya i-multiply na nga mahimong 6 tons. Tagpilam ng value meal sa kuan. Ibuta di Jollibee, mahal man ang Jollibee. Ato lang nang may nusag katunga. Oh, panitan ron, pila na ron siya? 79 or 80? Oh, ana. So 40 kada kada kaon, 40. Nya mao na ang iyang gramos. I-multiply na nimo nga mahimong 6,000 kilos. Nya ang presyo nga tag 40, i-multiply sa nimo didto, tan-aw na to og pilay kantidad kada adlaw. Di na ko kamo mo kwenta na. So, siguro mag-average si Mother Teresa og mga nating is mga 300 to 500,000 pesos kada adlaw. Asam ka mangitag kwarta na? Wa sila magsolicit, wa sila magsigi og kada ganing sana negosyo. Wa guys sila pres ako magdupa-dupa man kay ko na stipend sila, sige lang yung alagad. Sige lang alagad. Naa ang ilang, wa sila makabsi sa ilang pagkaon, tambal, bayad sa lugar. Wa sila makabsi ni ana. Nya plus pagyud midaghan pagyud maayo ang bokasyon sa ilang kaning kuan, kaning community. Kini usa ni siya ka gamay lang kaayong pruiba giunsas Ginoo. Si Saint Francis of Assisi, gibiyaan po niya tanan nga matod pa sa istorya, hasta ganing iyang purol, iyang gibiyaan dito sa ila, galakaw siya sa ila, nigawas siya sa ila, way sinina kay lagot kayo iyang ginikanan og iyang mga kaubas panimalay, nganong mupuyo siya og pobre nga kinabuhi, nga di man siya mopadayon og kaning manage sa ilang dako kayong bahandi, iya man gibiyaan. So kalagot nila, gipahubo ang tanan hastang iyang katapusang sapaw gihubo. Nya unsa man hitabo ni Saint Francis, wa na siya kwarta, sugod siya pakilimos, nya iyang ipanghatag sa iya sa mga kaubang mga pobre. Tan-awa karon ang mga Franciscan communities, nakabsan bas pagkaon. Puwerte na nilang daghana, milukop na sa tibuok kalibutan, dagko kay silang nahimong mga accomplishments. Kana ganing Amerika, ang ga-develop diha sa Amerika mao ang mga Franciscans. Ang Holy Land karon, ang nag-manage sa Holy Land mao ang mga Franciscans tungod sa ilang pagka-agents of peace. Peace. Ana. Pagkaninduta, mabalik lagi ng kwarta. Prego din nato, sige taghatag sa atong tanang kwarta, hotdo na tughatag, ang musuod sad. Makahimo ba ang Ginoo? Matod pa diri ni Kristo, dili ni mabuhat sa tao, apan walay dili mahimo sa Dios. Mao na ingon San Pedro, kinsa ra may maluwas, unsaon man pagkabuhi namo? Ingon din Ginoo, dili ni mabuhat sa tao. Pero ang tanan mabuhat sa Dios, mo nang isandig sa Dios. Ingon sa Gideon sa unang pagbasa, unsaon man ako pagbuntog, Lord? Ingon dayong Ginoo, ubananti ka og mabuntog nimo ang mga Midianhon sa to sa labing sayon nga paagi. Sunan ka na. Ingon ka, Lord, unsaon ako pagbuntog aning COVID? Ubananti ka. Dali ra kay ni mawala ang COVID. Mahurot ra mog kamatay, wa nay COVID. Nga naman, kinsa pa may ma-COVID nga nangamatay na mamong tanan. Pero maghimo ang Ginoo og bag-ong kalibutan, bag-ong tao, nya kitang tanan nga nagsunod sa Ginoo nga nanga-COVID, adto na tas langit, wa nay COVID didto. Nya ang mabuhi dinhi, bag-o na sad sila. Mayon sa ning pamatyon tatanan ay tabla ra man sa natoy gi-COVID ning atong mga utok, perti naman atong dawa. Perti naman itong hangula ani mga yuta, mga balay, mga kwarta. Sus, grabiha gid nato. Nagutoy akong giwalihan nga nasuko nako nga akong giingnan nga kanang koral sa inyong imong koral og naka, pero wa ko kay bawo ha nga naa siya gikoral og ang imong koral nakaalin na sa agianan sa inyong silingan, guba na aron ka malangit. Sus, pertigin niyang sukua, ingon din siya nga, ikaw pader, wa lang ka masayod nganong gikural ko ni akong balay. Kay sa wapan ni nako kurala, hotdog pangawat ani among silingan, ang akong mga tanom, ang ako diri mga butang, gipangkawat pader. Karong gikural na nako, wa na makakawat. Nya, og ikaw diri pader, og ikaw pader, imong kuralon o dili nimo kuralon. Basa ko katubag nako. Ako din siyang giingnan. Si Maria bitaw, wa man to mangural, hasta iyang anak gikawat o gipatay siyang atubangan. Unsa man mosunod ka sa mahal nga birhen, dili sa ay di ta maghisgot ana pader, lahi man to, birhen man to, birhen man to. Siya nako, di na lang ta magistorya manangoy kay magistorya ta murag tag mga yawaan. Ano sa bahala na ng yawaan pader, basta ako ako na jud ning gi-secure ang akong balay. Ana, ay jud kong ingna pader nga sayop ni akong gibuhat. Ah, sige, pauli sa inyo og ngadto na sa impierno. Nauna, wa ko musulti sa tubangan, eh, mapatay pa lang ko dito. Mo to nga lisod kay ni kinabuhi nato. May nang patilawon sa tag COVID aron kay bawo ta nga So, grabe din ni kinabuhi diay, biyaan ra ba din nato? Bisag dato kay ka, maigo ka sa COVID, pull out on ka sa imong balay, butang gyud ka dito sa isolation, adto ra sa ka dito mamatay, iguli nimo sa inyo, abo na ka. Ana, oh, so sa na lang paghangol-hangol diha. May pakaron inyo na lang nang ibaligya tanan niya, inyo i-donate kani simbahan, ipalit na tong kapilin ha. So, dakuan na to. Kurot din 28,000. Ana, bitaw-bitaw eh. Sunod lang kita sa Ginoo ang pagka kabus, labi na gyud sa paglikay aning atong kahakog sa mga butang sa kalibutan. Manindog ta.